Balik ng mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Padayon pa man gyud ta ni atong gubat batok sa COVID-19. Ang ayan lang nga sa tanang higayon atong saluduhan ang mga frontliners, labi na ang mga medical workers nga padayon nga nakigkumbate batok ning maong sakit. Karong bag-o dunay usa ka music video nga gibuhat halad sa tanan nga mga frontliners. Ang ningbuhat sab niini mga frontliners usab nga lumad nga taga Cebu. Mao karong buntaga ato makauban ang artistic director ning maong grupo sa mga doktor ug mga nurse nga mihimo ning maong tribute alang sa ilang mga kaubanan. Makauban ato sa programa si Maurice Dan Heroy, ang artistic director nila. Good morning, Sir Dan. Good morning, Sir Nico. Good morning. Kani nga video, sir, nagbuhat mo og music video kundiin mga doktor o mga nurses sa Cebu Institute of Medicine, mihimo ni sila og performance tribute sa mga kaubanan. Kang kinsang ideya man ni sir to do this music video? Basically, ako ang ideya kay ganahan ako, kabalo ko stressed sila as their former teacher. Stressed sila. So ganahan ko nga ma-distress sila gamay, and then while nag-propose ko sa ila nga na maka-distress sila, maka-encourage pag yun sa ubang tao ba. So at least hitting two birds with one stone. How was it like, sir, sa paghiusa, pagtapok kanila? Kaya ang uban ani sir murag naman sa laing lugar sab no? Lisod siya gamay. Challenge siya of course kay Layman. I mean, daghan ang akong siguro mga 60 na sila kabok sa among chat group, mga 60 sila kabuok. So ako gi-inform ang kisay willing ana. And so patience gyud kay lahi man dili man parehag duty tanan, lahi schedule, usay kapoy dili kaya maka-record uban na sa laing ayo sa Cebu, uban na sa gawas sa Pilipinas. So naghuwat ra gyud ko mga more than 2 to 3 weeks sa ilang mga videos para maabot ilang videos para ma-compile dayon. Nganong Paraiso ang inyo napili nga kanta, sir, kining sikat nga awit ni Ryan Cayabyab? I was thinking need nga song pa to give hope, to remind us nga gitagaan ta sa Ginoo og nindot kayo nga lugar, nindot kayong Pilipinas, intang nature, and soon ni kahuman ani maka-enjoy na pud balik sa gihatag sa Ginoo nato nga lugar. Coming from you, sir, kamo nga grupo mga health workers sila sa CIM Coral kaniadto, unsay message, unsay gusto niyo ipaambit sa publiko, unsay may mabuhat sa mga yanong tao aron maingon ta nga murag mas mapasayon ang trabaho sa ato mga frontliners karong panahona? Best nga mabuhat nato as a Christian nation, let us pray, let us unite in prayer. Number 2, mag-obey ta sa mga guidelines sa government. Stay at home. Ay dili maggawas-gawas kung dili ra kailangan, gawas lang kung kailangan gyud. Katong pwede ra kagawas. And then let's encourage each other. Importante nga we support and encourage each other. No, parang if maka-message mo kung na may kailangan mga frontliners, i-text sila, i-message sa Facebook, post mo positive thoughts sa Facebook nga maka-encourage sa katong people nga who are fighting this battle nga sila gyud nag-atubang ba. So bisag kana lang gagmay lang nga mabuhat nato, it will actually help them, it will give them strength sa ilang everyday nga ginabuhat. And on that note, magpasalamat migdako sa kahigayunan karong buntaga, sir, usa inspirasyon sab nga gihatag sa inyong grupo alang sa kadaghanan. Thank you so much, Maurice Dan Heroy.